Yo, what's up guys? Good morning. So, jutin sa ta guys. Diri sa Bohol. Parang usa naglakaw kay yahay mig lakaw ulos ba. Juti ta sa ato ang trabaho. So, happy birthday din sa akong asawa guys. Nag-birthday hapon nga akong pizza 15. Saan ka? Asa ka rin? Ha? Saan? Ato na imo atolod. May delivery. Kasi sabi. Karton ra. Karton ra pwede ra. Oh, ato ra pwede. Wala din ako na-invited. Basta mga posing ko sila. Mao yun. Dito, arang ka dito. Arang pa. So, di jayaw yan ya. Abtan sa taglasot ko ani, ya pa panso ani. Ahak. Ito. Si 50 si Gladi. Sayo na. Sila dua dapat sayo, kaya usar di gapon pagkabre. Oh, yun. Layotang ako te. Layotang ako. Ayo. 21. O kusa ka kuan. Sigarilyo. Saka sigarilyo. 408 palit ha? Loading. Isa lang? Slider, 400 og kuan ang bitayan. 468. Daw konta. Bayad sa utang. Aman ako bayad ha? Yo, what's up guys? So, may hapon nyo guys. Dito ko di ako ka-vlog dito guys. Kaya ako ang kamera mapawong ragkalit. Sa padung na miskuan. Amo ang balay abangan diri. Dali na kayo malumpat ang bateri. Ano ang dan doktor tagagi gini ha kay nagagitin kasada kay iko na mailag di lubat ay Tara. Oh. Mani oh. Sus, mo yung ka-vlog sa kong si Wanda. Ka-vlog sa kong kamera kay dali kay lubat ang bateri. Woo!
Pag mo niya malubat sa niya ni. Minsan ma-record. At